Somebody made this honest comment. The church doesn't need more people who think they are leaders. It needs more people who know they are servants. Ang simbahan wala makinahanglan og dugang mga tao nga nagtuo nga sila mga pangulo. Ang iyang gikinahanglan mga tao nga nakasabot nga sila mga sulugoon lamang sa Ginoo. Mga igsoon, sa kalibutan karon, makabantay kita og duha ka mga matang sa tao. Ang una, mao kadtong mga tao nga ganahan ilhon nga tag-iya og agalon. People who like to claim they are owners and masters. Ug ikaduha, mao kadtong nasayod nga sila mga pinialan ug sulugoon lamang. People who humbly recognize that they are stewards and servants only. Asa man ka ta aning duha, no? Sumala ra ba sa daghang kasinatian? Ang mga tao nga buot managiya ug buot ilhon nga agalon adunay strong tendency nga mugamit ug mag-abusar sa mga butang nga hinimo sa Dios. Sa laing bahin, ang mga tao nga nasayod nga ang tanang butang gipapialan lamang kanila sa Dios adunay tendency nga mugamit niini sa paagi nga maampingon ug dili mausikon. Nasayod man gud sila nga moabot ang panahon nga muhatag sila og husay sa tanan nga ilang nadawat gikan sa Dios. Sa Ebanghelyo nato karong adlawa, from the Gospel of St. Luke chapter 12 verses 39 to 48, si Jesus miingon, kinsa man diay ang maalamon ug masaligan nga sulugoon. Ug gitubag niya ang iyang kaugalingong pangutana. Siya ang tugyanan sa iyang agalon pagdumala sa panimalay ug paghatag sa ubang sulugoon sa ilang pahat sa kalanon sa husto nga panahon. Bulahan kadtong sulugoon nga maabtan sa agalon nga nagtuman niini. Clearly for Jesus, the wise and trustworthy servant is one who carries out his mission as servant. He does not use the goods received for his own advantage, and he is always vigilant and attentive. The faithful servant is a good administrator, a good caretaker of the mission entrusted to him by God. Ang sulugoon nga masaligan, siya nga nagbuhat sa iyang katungdanan, siya nga nag-amping sa iyang mga kauban. Gantihan unya sa agalon nga mao ang Dios ug tugyanan sa tanan niyang katigayunan. On the other hand, the foolish and wicked servant is one who is abusive. He maltreats his co-workers, irresponsible, a glutton, and a drunkard. Magsaligman siya nga dugay pamubalik ang agalon. Ug busa, magpahayahay lang siya, dili magtagad sa kahimtang sa uban ug magpasakit pagani sa iyang mga kauban. Sa pag-abot sa panahon sa paghukom, kini nga matang sa sulugoon silutan sa Dios tungod sa iyang pagkadautan. Mga igsoon, kini nga ebanghelyo magdasig gyud nato sa paggamit ug maayo sa mga gasa nga atong nadawat gikan sa Ginoo. Dili nato abusuhan ug usik-usikan. Gawas ni ana, ato usab kining gamiton dili para sa kaugalingon lamang, kundili para sa kaayuhan sa uban. Dili ta nga ibang hinakog kay kita dili man mauitag iya. Kita mga pinialan lamang. Ug ang Dios nga mao'y atong agalon, gusto nga kita magmahigugmaon, magmanggihatagon. Dili ko malimot mga igsoon sa istorya nga nahitabo sa tulo ka mga seminarista dito sa ilahang mission area sa Mindoro.
mitunga sila sa bukid aron maghatag og katesismo. Unya gipaubanan sila sa obispo og usa ka mangyan kining native kay siya man ang suhito didto sa bukid. Ug tuon man samtang naglakaw kining tulo ka mga seminarista o bantong ilahang guide nga mangyan usa ka nitibo, samtang naglakaw sila tunga sa bukid, nakalabay sila usa ka lugar nga kabiabsan. Daghan kay mga biyabas nga mga hinog ang mga seminarista, nakurat sila ug nahinango pag-ayo. Nang hunong sila, nangaon sila sa biyabas. Ug abi ninyo mga igsuon, human sila nakakaon og daghan mga seminarista, kuha pagid sila. Unya gipangsud nila silang bulsa, ang uban gipangsud nila silang bag, gipuno gid nila kay lagi nahinangop sila sa mga biyabas. Pero ang mangyan nga ilang kauban, nakita nila na mikaon sa biyabas, no? Unya ilang gingnan, uy, pagdadi ang imo brad, pagdapos imong bulsa, pagsud po mga biyabas, naki mabalon dito sa bukid. Pero ang mangyan mga igsuon, miingon sa mga seminarista, mukaon lang ko, pero di lang ko magbalon. Kay basin naapay mga tao nga mulabay din he. May na lang nga, doon na pa sila'y biyabas po nga makaon. Mga igsuon, abi ninyo ang mga seminarista, matod pa nila, naulaw sila. Naulaw sila silang kaugalingon. Kay ni aning mangyan, sa kanitibo nga, wala man gani makatungtong og nindot nga eskwilahan, pero nakasabot siya. Nakasabot siya nga ang mga butang ning kalibutan para sa tanang, dili para sa iyang kaugalingon lamang. Mga igsuon, kung kitang tanan, no? Aduna pa'y kasing-kasing og panabot sama sa maong mangyan, dili unta mag-antos ang daghang tao ning kalibutan. Aduna'y daghan nga galisod, ngano? Tungod kay doon na may mga tao nga laog, ganahan mo hakop, gusto man nag-iya og daghan. Unya ra ba, ang mga butang nga ilang gihakop, dili mahurot. Mamatay sila nga naghakop gihapon. Mga igsuon, pila may atong gikinahanglan gud, no? Para mabuhi? Hangtod, pila man ang atong hakupon? Pila man ang atong angkunon kung makamaulang unta ta, magpaambit, makasabot nga ang tanan din sa kalibutan para sa tanan, dili para sa atong kaugalingon lamang, pagkadaghan unta ng mga tao ang mabulahan. Karong adlaw mga isuon, gipahinunduman yun ta sa atong pagkapinialan sa Diyos. Angay kitang mag-amping, apan dili maglinaog, dili magtinihik. Ang atong pagsabot o pag-amping ka ng maghakop ta niya atong taguan, dili na mo'y pag-amping na gusto sa Diyos nga atong buhaton. Mag-amping ta, of course, dili mag-usik-usik. Kay daghan ato mag-usik-usik man, muhakop pa mag-usik-usik pag yun. Unta, ang atong isigkaingon nga isuon nato ning kalibutan, nga angay sad nato nga bahinan. Adunay nag-ingon, all around you, there are people who are hurting. People who need your love. People who need your help and encouragement. Let God use your talents and gifts to bless them. And we always remember this. The church doesn't need more people who think they are leaders. Rather, the church needs more people who understand that they are servants.